Mail? Ang krus sa Kalbaryo, ang handong manasad ako, nagugma mo, kipasan mong tanan, akong sayang kapakiasa. Mabungahong kapunon mga igsoon. Mag-live ta. Good PM Pastor of Sitanan. Good PM sad sister from Israel. Okay. So ako sang i-share igsoon. Let's share the word of God this afternoon. This time you can mention your friends and loved ones in the comment section igsoon. Pwede na mo mag-start o type at followers at highlights at everyone. Ako sang i-share igsoon. Shout out 61 viewers. Okay, again, fruitful afternoon everyone. Done sharing. So, mag-live na sa Daigson kay nakalugar ko. Praise God kay nakalugar ko, no? Kay tinod lang Igsoon, ako adyong oras busy ko kanunay. Kunya salamat sa Ginoo nga nining hapon nun gitagaan ko higayon, no? Ganina nag-live man ta. So karon kay naamang ko'y higayon, so mag-live sa ta. Amen. So praise God sa laing opportunity nga gihatag niya. Ako ato igagaw si Gilbert Padililupas Mayo kay follower siya aning page. Katong naitaas nga kuan. Gilbert nga ano to eh. Oh, followers tao na siya sister nga nag-follow. Shout out po Pastor Gilbert nga na to ay. Brad Gilbert, thank you so much for dropping by. Kaya hapon day. Briones Aim, mayong hapon Pastor watching diri sa quiet. Okay. So karong kapunon igsoon. Ato ang topic ba? Kung sigutan karon igsoon kay may tungod ni sa pagtuo. Okay. Actually ako naman ning na-share before pero kabantay man ko sa social media nga basta na ako'y nabantayan ba nga mga maybe mga misunderstanding or mga conflict bitaw sa mga pagtuo. So mauna nga ako ning ibalik unya akong mas palauman pagid, okay? About sa faith kay yes, tinuod man nga naluwas ta pinagis pagtuo.
Pero usahay malimta na to nga napay sunod ana. Yes, naluwas ta. We are saved by faith pero napay ebidensya na nga atong kinahanglan nga maipakita sa kadaghanan kay dili ra pwede nga tuo ta Ginoo daghan magmutuo ang demonyo tuo galig Ginoo no mao na nga bantayanan kay dili tanan nagtuo nga naluwas gid siya unsa dadto gingon ni Jesus dili tanan nagtawag kanako Ginoo nakasulod sa ngarian sa langit. Okay, so the same as that patay ang pagtuo kung walay buhat. So mao na atong isgutan karon igsoon. Another reminder atong sublion pagpahinumdum ni igsoon aron sigurado gid atong kaluwasan ba. Lisod man gud nga nagtuo tag naluwas na ta or nagtuo tag luwas ta nya. Kana bitaw natay pagtuo pero ba ra bitaw tataman nga walay makita sa binuhatan, no? Dili man na mapamatud-an ato nga tinuod tang naluwas kung puro ta storya nya atong buhat kapandulan. Amen. Brother Don, siguro ba sa Don ba ni Brad? Is nawa na Brad? Is Corsa maing hapon pastor brother from Yasan Malimono Surigao del Norte. Long live pastor brother. Long live sa Brad. Long live tauban sa grasya sa Ginoo. God bless Brad. Regard ko sa kuan nato dano atong kapatiran. Brother Junifer Arisaka. Mayong hapon pastor. Mayong hapon sa Brad. Okay. Kanta gyapon ta sunod daw. Hay habog na kay pulpit dire. Nindot na kay habog kay ka ba. Way kurugay na tani para sa Ginoo. Salamat Brad. Salamat sa imong pagtan-aw dia. Regards ko nila dia sa nastindahan ka. Regards ko inday judian. Okay. So anyway, naman may lakaw ron totoo. So shout out ang tagamay no. Akong gi-shout out ang tanang mga OFW nga naa karon sa lain-laing kanasuran nga kanunay nagtan-aw. Gahapon diha toy OFW gito siya nga nagkuha sa video while nagtan-aw siya sa ako ang live ba to sister babae man to. So thank you kayo no. Salamat sa inyong mga panahon sa inyong panahon igsoon nga gigahin sa Ginoo. Actually, wala gyud mo ninggahin ako. Ay nagwali man ko dire, no? Nag-share ko sa pulong sa Ginoo ang tinuod ninggahin mo panahon sa Ginoo. Okay? As lang ko pastor. Unsa ni nga church pastor asa ni dapit pastor? Brad, pasensya na kayo no, dili na ko isulti akong church dire. Kay dili jud ko gusto nga naay ma-involve nga church dire. O relihiyon, okay? Pero i-message ko, Brad, na ako, taga Bohol ko, Brad. Bohol ko. Okay? Mayong hapon, pastor, watching from Look. Uy, Look. Isa mo na eh. Look, lapo-lapo. Taga diha mo ko. Kuan ko, Ikson. Lokata, Look. Diha, gid me. Rexel, Numas. Ako mga kaliwat diha. Mga dungog, putot, makadungog, kanapliduha, Montesiuso, na diha, daghan. Mayong hapon, pastor, watching from Look, lapo-lapo, CTS. Diha, kuan ang Baluarte, diha sa una, diha ko tambay. Nabaga akong kaliwat, Dexon. Thank you for watching. Okay? Again, shout out no mga seaman na, no? Mga nasa barko nga mga igsuon na to, higala na to. Mga OFW nga salute ko sa inyong sakripisyo sa inyong pamilya. And then tanan no. Ako sa shout out, ako lang ni generalize kay dili kay ko magdugay no. Shout out sa nako tanang mga inmates kay bawo na mo, tanang mga piniriso na agin mo sa akong pagampo. Amen, mga piniriso, mga brad na ko dia nasa bahay ni Kuya. Cebu City Jail. Okay? Talisay City Jail, Toledo City Jail. Tanan nga mga BGMPs. If ever mo reach ni siya nga video diyan ninyo, naadjud mo sa akong prayer mga brad. Kung na may kasabot ninyo, usa ko sa unang nakasabot ninyo. Kay nga na ko sa una gihukman ko. Sa una, grabe lang gilabay nga istorya na ko. Awan adaw ko'y paglaom, pero karon na unsa naman nahimo kong alagad sa Ginoo. Mao ni brad, timan ikupti ninyo. Samtang napatay kinabuhi na gitay paglaom sa Ginoo. Kupot lang sa Ginoo. Dili hindrance babag ang silda. Nga ang plano sa Ginoo maputol. Amen. Padayon gyud na. As long as this time we're still breathing, nag-enjoy ta sa libreng gininahawa na ipaglaom sa Ginoo. Actually mga brad, ni mata tarong buntaga na ipaglaom ang Ginoo. Kay kung wala pa ipaglaom, wala na ta pamatha. Amen. Mao na brad. So long live ta diha kanunay no mga brad na ko diano. Abanti ta. Shout out pastor, sakpan na jud ganaho. Ganina nawahay ko pero karon naka-plaster na jud ko. Salamat sa Ginoo. Himaya sa Ginoo, brother Dante Ladeca. Thank you. One of our subscriber. Okay? So akong i-shout out ang tanang mga jail warden, jail officer, mga kapulisan nato diha. Ako lang na i-generalize mga military, Philippine Army. Akong prayer na anin nyo kabalo na gid mo, no?
And anyway, akong i-shout out ato ang mga subscribers and natay mga subscribers din no. Salamat kayo. Nga wala ta mo ingna pero nag-subscribe mo, mga star senders na pod. Katong ing visit nimo pastor si Brad Bronson Gambito silingan puto nako diri sa school site. Okay. Gambi bitaw apelyido to sister. Okay. So akong i-shout out dahil Sister Michelle Hamil Rinopal Almonicar nga naa sa Bagbayan, nga naa siyang tindahan karon, ug akong i-shout out ang Elmer's Shop. Okay? Sakto ba ko sister? Ang tanang mga mekaniko diha no, nga lig-on na inyong lawas kanunay no. Ako nag-ampo nga namo imong panglawas kanunay diha ug dugang mga customer pagyud. Okay? In Jesus name. Ug shout out sa guardia sa Palawan. Katong taas nga gwapo. Salamat sa Ginoo. Okay? So, shout out na to tanan no. Tanan Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out na tong tanan. Okay? So, let's pray. Magampo ta mga igsoon atong i-welcome ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Kay bawo na ta nga dili kita pwede magsugod kung wala dili ta mag-pray. Dili ta pwede mag-start igsoon kung dili na to i-welcome ang presence ni Lord. Dili ta pwede maghisgot sa pulong sa Ginoo kung dili na to invite ng Holy Spirit. Amen. So, let's pray. Father in heaven, again, we come into your presence with a humble heart, Lord God. Nagpaubos kami din sa mga tubangan. Among giilang, imong pagkabalaan, Ginoo. Among giilang, ikaw ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Kinsa lamang kami, Ginoo, kumpara kanimo. Ikaw ang among magbubuhat. Kami ang imong mga binuhat nga mapakyas kanunay. Apan salamat sa imong gugmang walay paglubad. Imong grasya nga abundansya kaayo, imong kaluoy nga ginabag-o kada adlaw nga imong gipatagamtam namo. Nga sa panahon nga kami madalinas Ginoo sa kadangog nining kalibutana, apan sa diyang muduol mi kanimo walay higayon nga imo ming gitalikdan. Wala ka napulan sa pagdawat o pagpasaylo namo. Salamat kay Ginoo sa Lord nining taknaa. Amo usab kang gipasalamatan sa lain na usab nga oportunidad nga mamalandong mi sa imong balaang pulong. Dili tanang tao karon Ginoo nay higayon. Dili tanang tao na ay panahon na ay chance nga mamati, mamalandong sa imong pulong, but bulahan kami kay gitagaan minimog oportunidad to meditate your word this afternoon. So Lord, sa dili pa mi magpadayon Ginoo, again and again, limpyuhi una among kasing-kasing Ginoo. Kay nasayod kami nga balaan kayo ni imong mensahe nga among isgutan karon. Limpyuhi mi kung na may mga butang sa among kasing-kasing nga wala mi makabantay, nga wala ka malipay, pasaylo mi. And Lord, I pray, tagaimig madinawaton nga kasing-kasing, mapainubsanon anda magpakorek, mapainubsan willing mo sunod kanimo Ginoo. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, ug nining taknaas kapunon Ginoo, I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus name. Walay malampuson nga gahom sa kaaway nga makadisturbo kanamo karon. But Lord God, I pray and I declare that we are victorious in Jesus name. Lord God, mupatunga ka, mupataliwala ka sa among pagabuhaton. Walay lain giisa karon Ginoo, ikaw lamang. Si Jesus Christ lamang. Walay relihiyon, sekta, pastor, simbahan, grupo, pundok, any denomination nga maisa karon. Wala. But it's all about Jesus Christ. So Lord, ikaw ang among ipataas karon. We adore you. We glorify your holy name. We praise you, God. This time, and Holy Spirit, we welcome you. I pray to all of the viewers right now, Lord, kutob sa maabtan, nini kutob sa makadungog, nini Ginoo, kutob sa makakitaan ni nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati ang imong hikap, Ginoo. Tuguti ang gahom sa Espiritu Santo, mabatian, masinati sa matag usa nga makakita, makadungog, maminaw ani Ginoo. Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is your time, this is your moment. In Jesus' name we pray, amen. Hallelujah, praise God. This time we have 158 viewers. Okay. Ganina, naabot daw sa pag-live ginato no, ning reach ta sa 300 or 200 plus. Okay. So maybe this time kay nagtrabaho ang uban no, kabantay o no, busy. So thank you, but still mapasalamaton to sa Ginoo kay niabot og 161. Anyway, ako na yung shout out ang 80,000 80,000 plus followers sa mabungahong Kristohanon. Actually, igsoon, kabalo ba mga paspas kay ning tubo atong page? Everyday, igsoon, 24 hours, no? Musaka ta og 1,000 ka followers. No, grabe, atong pakpakan ng Ginoo, no? So, thank you kayo. I just want to encourage everyone, again, nga, inyong i-invite inyong friends to follow our page. Kabalo na mo igsoon, nga grabe yung impact ni.
Amen. Kabalo na mo, tanawa ang mga testimony, tanawa ang mga comment section, na inay mga nagtestimony niya. Actually, daghan sa ako ang inbox, no, nga, na-bless kay sila, ever since naabot sila ni nga page, na nahitabo silang kinabuhi. Amen. Inay, nag-message kayo na ko ganina nga, Brad, ganahan dyan ko nga page, kay di ka mangdaot, di dyan ko mangdaot. Okay? Musulti ako sa kamatuoran, muprangka ko, pero di dyan ko, I respect all religion. Okay? So, walay daotay, tani. So, kung naapoy, mubikil na ko sa mga doktrina, i-block na po na ko, di ko mupatol. Ana raman ta mag-promote ang kalinaw o gugma. Amen? O kalipay. Mayo 10, congratulations. Salamat sa Ginoo Igsoon. Okay? So, start na ta. Okay, nagdali sa mi. Actually, letter mo adto mi sa nami bisitahon. Kato bitong brad na mo katong police officer, fallen hero na to Igsoon nga namatay sa enkwentro diri sa Bohol, no? Grabe. So, ako man ang gibalik-balik nga nag-uban ko, nakig-uban ko sa kasubanan ana niya. Akong classmate ang ate ato. Okay? Akong batch sa criminology. Unya criminology passer sa dang ako ang classmate ana, yang ate. So, nagsabot mi sa akong wife nga moadto mi karong hapon. So, mao ni nga nagdali ko. Watching from Bahrain man to, asa man to. Okay. Germany. Okay. Sister Yads Hams. Okay, watching from Germany. Thank you, sister. God bless. Okay. Shoutout Pastor Kanunay ni Gapamati kauban akong bana nga si Rinal Kanoy. Okay. Shoutout di ay sa bana nga gwapo ni Ma'am Blesia Faith Solibio Tigelo nga si Brother Rinal Kanoy. Okay, God bless. Sige. So maning nadri. Okay. So, okay. I-check ba kay murag na po yung mga kuha. So, again, let's start na igsoon ang atong teksto. Itong pangitaon dire. Okay? Praise God. So, itong teksto mga igsoon na dire sa James. Okay. Santiago, ako na St. James. So, according to the book of James, or Santiago, Kapitulo 2, versikulo 19, about pagtuo niya, ato ning palaumag, ay ato ning sabto, Nixon, kay basin, nasayop ta ba, okay? Santiago 2:19, nag-ingon dire, nagtuo ka nga usaray Diyos, maayo ka na, okay? Next, apan ang mga demonyo, nagtuo usab ni ana, og nagkurog sa kahadlok, okay? Uyaw kayo, no? Again, akong balikon, Nixon, Santiago 2:19, nagtuo ka nga usaray Diyos, maayo ka na. Apan ang mga demonyo, nagtuo usab ni ana, og nagkurog sa kahadlok. Wow. Praise God, Nixon. I know and I believe nga kitang tanan, nagtuo gyud Diyos, nagtuo ta Ginoo. Nagtuo ta nga nay Diyos, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nagtuo ta nga nay matuod nga Diyos nga milagroso, bisan ako nagtuo ko. No? Ako nagtuo jud ko igsoon, og nagtuo ko nga atong Diyos milagroso, kay nabag-o man ko. Okay? Kay actually mga igsoon, di ba, kadungog na mo sa akong testimony before, katong time nga dalhunon ako rehab kay nabuang na daw kog shabu ba. Ang akong pagampo lahi nga nako, kung tinuod jud nga naay Dios, nga na akong prero, kung tinuod jud nga naay Dios nga gamhanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, pamatud-i imong gahom pinagi sa pagbag-o nako. Ingana ko sa una nagpray, katong struggle na kay ko igsoon, nga na ako sa peak bitaw, nga libog na kay ko. Mahadlok na ko sa akong anino, wala ko kay bawag unsay angay na akong buhaton, akong singot nagpilit na, grabe kayo. Grabe akong kasubanan, kagulanan, depressed kay ko atong time igsoon. Unya nahadlok ko kay giingnan ko nila nga dalhon sa rehab. Iparehab ko aron dili na ko kasuyop. Okay? So sa mga new followers na to, ingana ko. So mao to nga ang akong gihagit sa prayer, ako rang giingnan si Lord nga kung tinuod man gyud nga naay Ginoo. Kay actually di na ako mutuo Ginoo, di na ko mutuo Ginoo. Ano man? Kay sama sa akong gi-share nyo testimony sa una mga igsoon. Sa dihang adik-adik pa ko before in 16 years nga naa ako ng bisiwa. Lain-lain nga relihiyon tinuohan kauban ako. Lain-laik sikta kauban ako sige suyop. So mag-abot mi to sige mig pangatawa, sige mig bugal-bugal, sige mig yaga-yaga. Nalipay mi. No? So mauna nga ning abot sa punto nga dili ko mutuog Dios, dili ko mutuog Ginoo. Hangtod atong time nga nag-struggle nako sa akong kinabuhi nga wala na ko kay bawog unsa angay na akong buhaton. Sa katong time nga dalhonon nako sa rehab. Sa katong time nga mauna to nga nabuang na kog shabu igsoon nga magistorya kog ako na lang. Ang akong gihimo nagluhod ko, nagampo ko, nagpakiluoy ko, namasin ko nga kung naabay Ginoo.
So nga akong content sa prayer, dili ko makalimot ning ingon ko, kung tinuod bagid nga naay Dios, kung tinuod bagid nga naay Ginoo, palihog pa matud-i imong gahom kanako sa pagbag-o. Kay gikapoy na ko aning bisyuha, gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Kita ko sa kong mami magsikigilak, badlungon kay kung dako wala ko kasabot. Pero kung tinuod bagid ka nga naay Ginoo, palihog bag-uha ko, basta mabag-o lang gyud ko, mutuod jud ko nimo. Mao to igsoon, mauna akong gikuan, no? So mauna igsoon nga pagpilar by istorya na ko sa Ginoo igsoon, grabe kay si Lord, as long as we have a sincere heart. Kung naatay kasing-kasi nga sincero, kasing-kasi nga tinud-anay nakigistorya, nagpakilooy ning duol sa Ginoo, bag-uhon ta. O kabalo ba mong igsoon, mauna to. Way back 2012, mauna wala na ko ni Agi og rehab. Naayo akong utok. Makigistorya ko, tao na akong istorya, dili na kakoy. Natarong na akong utok, makasabot na ko. Kaya wa naman ko na murag na due to drug overdose before, no? So mauna nga ning tuo ko Ginoo, nganong ning tuo ko Ginoo, nganong ning tuo ko nga na Dios, tungod kay siya mismo iyang gipamatud-an iyang gahom nako. Siya mismo isod iyang gipamatud-an ang iyang kahibulungang gibuhat sa akong kinabuhi, nga iya kong gibag-o, iya kong gipahigawas gikan sa makadaot nga bisyo. Okay? Iya kong gibadbaran sa gapos ni Satanas. Iya kong gipahigawas sa syabo, sigarilyo, inom, marijuana, bulkasil, rugby, gasolina, sirap. Kung sa pa'y ubang suyupunon, di igsoon. Different addiction, pagkahilig og babae, pagkahilig og pornography, porn. Gipahigawas ko sa Ginoo ng tanan. Mao na nga, sugod ato igsoon, ning tuo na ko og Dios. Amen? Ning tuo ko. Mao na nga akong kinabuhi, igsoon akong gihalad sa Ginoo, nang alagad ko niya. Apan, mao ni akong painumduman niyo igsoon. Atong teksto, kitang tanan, ning tuo ta Ginoo. Amen, di ba? Ning tuo ta Ginoo. Now, ingon diri si Santiago, pariha jud mi ngana ni kay James man ko. Ingon si Santiago igsoon sa Santiago 2:19. Nagtuo ka Ginoo, ako po nagtuo Ginoo. Ang sunod, maayo ka na. Next, apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana og nagkurog sa kahadlok. Unsay gimin ani igsoon ni Santiago? Unsay bo pasabot ni Santiago ani igsoon? Nga ingon siya nagtuo ta Ginoo, nagtuo ta Dios, nagtuo ta Kristo. Ang demonyo ning tuo pod nga naa na sila. Aw naa na siya. Ang demonyo igsoon ang yawa si Satanas, si Lucifer ning tuo pod og Dios nga usara, ning tuo pod og Kristo, ning tuo og Ginoo. Nga napalay puno dre. Apan nagkurog lang siya sa kadlok, siyempre madlok siya kay Ginoo na guna, di ba? Madlok siya kay usa ka adlaw na mao man ay ingon sa Ginoo, usa ka adlaw no sa katapusang hukom igsoon sa impierno adto man didtong mga demonyo hukman kauban sa mga wala mo tuo ug mosalig sa Ginoo, wala nang alagad sa Ginoo. Amen. Nga unsay ibot pasabot ani again, unsay ibot pasabot ni Santiago nganong ning ingon man siya nga yes nagtuo mo og Dios nga naa siya usara, ning tuo mo ni Kristo, apan mao ninyong hinumduman nga bisan ang yawa ning tuo pod, ang demonyo ning tuo pod. Kapan lang mao ni kadahian. Kay ang yawa ning tuo ra pod siya kutob, pero wa siya ning sunod sa Ginoo. Okay? Mao na tong bantayan ang gusto ipaabot ni St. James igsoon. Okay? Ang gusto ipaabot ni Santiago nga yes, ning tuo ta. Ning tuo ta ni Jesus, ning tuo ta ni Kristo, ning tuo ta sa Dios, apan ingon siya kinahanglan ang atong pagtuo naran mao ni gusto ipasabot ni Santiago. Ingon siya sa Santiago gyapon. Ingon siya maora man ning kauban nga bersikulo. Ingon siya Santiago 2:14. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga naa siya ay pagtuo, or usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Igsoon, yes, nag-ingon ang balaang kasulatan nga ang kaluwasan sa iyon ra kayo pagtuo ra. Okay? Pagtuo ra, way problema. Pagtuo na luwas ta, pero dapat natong una-unaon igsoon nga naay ebidensya, kung saan na ebidensya ang maayong binuhatan, tanawa. Dili ta maluwas anang tuo-tuo ra ta mo to. Yes, ning tuo ko Ginoo, ning tuo ra ka. Nakailara ka Ginoo. Nakailara ka nga nay Hesus nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ang yawa kay bawa na. Mamilo ni ingon si Kristo nga dili tanan nagtawag og Kristo. Dili tanan nagtawag og Ginoo. Dili tanan nagsangpit sa Dios, maluwas. Kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa atong Amahang langit non. Mao ra nay maluwas. Mao nay pag nagtuo niya ning buhat. Okay?
Mao na pagtuo nga nay inubanan og pagbuhat og lihok. Tanaw ha. Tanawa Igsoon. Katong naa bitoy nagpa-advise atong unsa to nga mga gabi nga okay ra ba daw nga dili siya mo simba, di ba? Nga nara sa balay kay maluwas man kuno siya nya. Kato bitaw ni ingon nga nay post nga ning trending nga walay simba-simba unya dakog pagsalig og pagtuo maora na. No? Igsoon kung ato na siyang pamalandungan, sango ani kay nganuman patay may ang pagtuo ng walay buhat. Atong pagsalig patay kung walay buhat. Unsao nato pagpamatuod nga naatay pagtuo sa Dios nga naglingkod-lingkod ra man ta. Unsao nato nga pagpamatuod nga natay pagtuo sa Ginoo igsoon nya wa man ta ning biya sa kangit-ngit mohawa sa ta. Okay? Naay gitawag og ebidensya nga mayong binuhatan. Kay matod pa sa balang kasulatan, kung ang atong pagtuo baba ra kutob. Unsay gingon diri? Patay ang pagtuo kung walay buhat. Unsay gingon diri? Unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, walay ebidensya ba? Okay? Next, makaluwas ba kaniya ang pagtuo? Unsay gitubag diri? Dili gayon. So dili day pwede maluwas ta nga baba ra kutob. Okay? Nagtuo ko Ginoo. Walihan nimo, ay ayan na lang wali-wali nako kay dugay ra ka. Kabata pa nimo ako tiguang na ko nagtuo ko pero tan-aw imong binuhatan hiwi. Tan-aw nimong binuhatan way ayo. Tan-aw nimong binuhatan dautan wala mihawa sa kangit-ngit. Mao nay patay. Patay nga pagtuo. Tuo-tuo ra na igsoon dili na tinuod nga pagtuo kay ang pagtuo nga maghatod nato sa kaluwasan na ebidensya nga tinud-anay kabaguhan. Ang pagtuo nga maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan na ay resulta, na ay ebidensya, na ay bunga nga tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Kanang imong kinabuhi sa una nga nas kangit-ngit, imo na nang gibiyaan kay naglakaw na ka padulong sa dalan padung sa langit igsoon. Mao na pagtuo nga naay maayong binuhatan ug mao na nga pagtuo nga maghatod nato sa kaluwasan. Amen. No, tanawa diri yo unsay gingon Santiago gyapon. Santiago 2:17. Ingon ni ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Okay? Sayang. Kana bitaw nagtuo ka nga langit na ka? Kana bitaw nagtuo nga luwas na ka pero luwas sunon paday ka base sa imong binuhatan? Yes, di ta maluwas igsoon pinagi sa maing buhat. Ang atong good works dili na siya makadahatag natong kaluwasan. Kay ang maayong binuhatan, trapura na, hugaw na tubangan sa Ginoo. Apan, kung nagtuo ta ni Kristo, natay pagtuo, di kalikayan na ay musunod nga maayong binuhatan. Na ay bunga o resulta nga maayong binuhatan. Ug mauna ang maghatod nato sa kaluwasan. Kay lisod kay ingon ta, nagtuo mo Ginoo. Ang yawa ning tuo bitaw, di ba atong teksto? Ang yawa ning tuo pod. Di ba? Satanas ni tuo, ang demonyo ni tuo. Ikaw ning tuo, ako ni tuo. Kitang tanan nito o Ginoo. Pangutana, kumusta ang atong binuhatan? Misibo ba sa atong pagtuo? Kaya ang pagtuo nga makaluwas na ebidensya nga maayong binuhatan. Maayong binuhatan, tinudanan kabaguhan nga resulta sa atong pagtuo sa Ginoo. The moment we have or we had an intimate relationship with Jesus Christ, mao na nananatay pagtuo niya. Nga nagtuo ta nga siyang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nagtuo ta nga siyang naghatag siyang kinabuhi aron makabaton tag kaluwasan. Nagtuo ta. Unya kana nga pagtuo na to, mo resulta og mayong binuhatan. Amen. Mugawas na pud ta sa kangit-ngit. Ang atong baba nga sigig pamalikas ug panungo biyaan na nato. Ang atong pagkalulong sa makadaot nga bisyo biyaan. Ngano day pastor? Sa kangit-ngit day na pastor kanang ngana-ngana. Anything igsoon nga makadaot sa kangit-ngit na atong lawas templo sa Espiritu Santo, templo ni sa Dios igsoon. Ingon bitas Pablo kung kinsa ka magalaglag sa lawas nga maong templo laglagon usab niya, ingon ang pulong sa Ginoo. Mao na igsoon nga kung tinuod gyud ta nga naluwas paminaw mo kay uban. Abi yung maigsoon, I respect all religion, I respect all sect or sekta, okay? All church I respect, mga simbahan. Akong girespeto na sila igsoon, pero usahay lang ba, maka-question ka ba? How come nga maingon sila luwas na sila, pero walay kabag-uhan? Luwas sila pero tagtulo ang asawa, tagduha. Luwas sila pero galisod, gali sila luwas silang kagalingon pauli sa balay. Kay hubog kayo, nakadagma-dagma. Luwas sila pero sabog kanunay sa makadaot nga bisyo, lunod sa makadaot nga bisyo. How come moingon tagluwas ta ana? Naon tatay makita ebidensya nga tinuod kitang naluwas ug unsa gingon sa balang kasulatan pagtuo naay maayong binuhatan naay resulta ba sa atong pagtuo. Sige lang daingon luwas ta ako kadaghan na jud ko gisaway igsoon. Kadaghan ko gisaway. Wa na si Pastor James mauna.
Ako lang po paubos daw pero nagtanaw ko sa nanaway Ginoo. Makasa lang ka kay kapandulan wa na himong panalangin. No? Sila daw tinuod mao ni. Yes, sila. Ako silang girespeto. Pero mao na giingon ni Jesus Christ ikon sa bunga makita. Amen. Sa binuhatan makita. Mailhan man na igsoon kung nagtuo ka niya ang binuhatan kumusta. Kung nagtuo ta ni Kristo, nagtuo ta Ginoo, nagtuo ta luwas ta pero atong binuhatan sukwahi sa atong gituan. Nagtuo ta nga sakto ta, nagtuo ta nga followers ta ni Kristo, pero sa atong kinaiya, sa atong kinabuhi wala nakita si Kristo din questionable imong pagtuo. Amen. Kay matod pa sa balang kasulatan ganina kung atong pasultion si Santiago igsoon, the book of James. Makaluwas ba kana nga pagtuo? Di ba? Makaluwas ba na nga pagtuo sa ito magdili gayud? Unsa rin makaluwas, Pastor? Unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo. So ako mong pahibaw ni kung unsa ning bersikulo sa mga nakaapas bag-o pa nakasunod na to. Santiago 2:14 tanawa. Unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga nasa pagtuo apan walay maayong binuhatan. Maayong binuhatan na nga resulta sa pagtuo. Makaluwas ba kaniyang iyang pagtuo? Dili gayon, dili kaluwas. Sayang atong maayong atong pagtuo. Mao na nag-ingon ni Jesus isong dili tanan nagsangpit, nagtawag, nagampo. Dili tanan nagtawag Ginoo, Ginoo. Bisan kada adlaw pa ta simba, kada adlaw pa ta ampo. Pero kung atong binuhatan hiwi, patay gyapon atong pagtuo. No, dili kuno na makaluwas unsay gingon diri oh. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Kay ingon nga ang lawas, kay ingon nga sa Santiago 2:17, ingon ini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Muna igsuon nga atong ipakita ang ebidensya. Kung aritas sa gitawag og sa korte. Sa korte, igsuon ako na ning balik-balik. Kinsa may mudaog sa korte, ang mudaog kanunay lig-ong ebidensya. Sa Kristohanong kinabuhi sa digsoon sa atong kaluwasan. Ang mudaog ang makahatag og lig-on nga ebidensya nga luwas siya kanang naapoy ebidensya resulta nga tinud-an na yung kabaguhan sa kinabuhi. Pastor, example daw sa kabaguhan sa kinabuhi. Di lang ko ang hitaglaing tao, akong kagalingon lang. Sa una wala pa ko'y Ginoo, wala pa ko'y pagtuo. Himaya sa Ginoo. Sa una nga wala pa ko'y relasyon sa Ginoo. Unsay binuhatan ako or gusto mo makahibaw ang uban diya moingon na butbot na sulpot ng dako patakara. Sa kanang nagsigig ingon diya nga sulpot ko or butbot ni bakakon ko tagaan tamog tinuod na ko ngan. I'm James M. Dumanon. Complete name na ko na. Taga-Tangaran, Clarin, Bohol ko. An inbox me kay tagaan pati ka og number sa police station. Number sa among mayor. Tagaan ta mo. Na i-check ninyo akong background diri kung kinsa ko. Ana ra ta magdaog. Kay ang uban mo ingon man na nga gamagama kay wa man kaila. Normal na I respect them. Okay? So karon akong balikon ikson, ako galingon lang akong example kay pagtuo nga naay maayong buhat nga resulta nga muhatod nato sa kaluwasan. Pagtuo nga gitawag og naay ebidensya, naay bunga. Okay. Now, unsa may example pareha nako. Akong kagalingon lang, wala tay dagdagang istorya ikson kay maipit tas uban. Okay. Sa una sa wala pa koy hingpit nga relasyon sa Ginoo. Sa una, sa wala pa ko'y pagtuo. Kay pagtuo itong isgutan, ani. Okay? Ang demonyo, ning tuo po sa Diyos. Ako, nagtuo po ko. Sa una, sa wala pa ko'y pagtuo, mao niya akong gibuhat. 12 anyos, adik-adik na ko. Okay? 12 anyos. Unya, dayon, nahimo kong sugod ang pilmiro kong bisyo, syabo gina. Hantod, naabot ko, ni kamaon ako manigarilyo, malburo man dyan akong sigarilyo, no? Giset free ko ni Lord way back 2012. Akong sigarilyo nga nabiyaan Marlboro pula. Di ko ganahan ng bugnaw, ng mga bugnaw. Gusto kong isog. Yang Marlboro nga pula ikson isuksok na ko sa ilong. Dili ko normal nga manigarilyohay. Kung gusto mo mangita og probe igsoon katong 2012 batch nga mga criminology sa Materde, College Tubigon. Kanang mga napulis ana nga time. Batch na ko na. Kay bao sila mismo kung unsa ko manigarilyo kay gitawag ko nila og Boy Ilong. Pwede mo comment na kung naipulis daw akong classmate. Okay? Boy Ilong, ngana ko. Ingana ko sa una tanang bisyo, gisudlan ako, wa pa ko'y pagtuo ni Kristo. Okay? Ako lang i-example ang pagtuo ba, no? Inom-inom, tanan, babae, nakabuntis ko kapila, di panghambog. Sig ngani rin akong naong. Pero naamay, demonyo nga magsigsulsol. Di ba? So dagan, sirap, mo gamit kong sirap, kanang tambal og ubo, ikson, amo man ang imnon. Niya mo lipong magkada rugby ko. Bulkasil, gasolina, barnes. Okay.
Dagan, marijuana tanan. Except anang cocaine o kanang injection. Dili ko ganan ng injection kay ay mga brad na ko kuya wa injection no. Ikon mang ugat mabuang ta na dayon. Sa ato ko sandayong kay ana ba magkuan takilid no. Anak ko mao na akong ginabuhi sa una. Apan sa dihang ning sugod nako nga ning tuo, mao na ni pagtuo na ni. Ning sugod ko nga nagtuo ni Kristo, nangilagad ni Kristo, nakigrelasyon ni Kristo igsoon. Ming resulta ang maayong binuhatan. Unsa naman ko karon? Mangutan na mo. Nahigawas na ko way back 2012 igsoon. Sa diyang akong gisurrender akong tibuok kinabuhi kay mahadlok ko dalhon sa rehab. Mahadlok ko dalhon i-rehab sa Cebu. Okay? So akong gisurrender ang tanan sa Ginoo. Pero ting hilak na ko luhod sa Ginoo. Wala man ako nakita si Lord kay espiritu man siya. Wala man ako nakita nadungog iyang tingog igsoon. Pero akong nabati iyang presensya nga grabe. Whoo! Lord naadyo ka grabing hilak na ko. Nag-abot akong singot luha og sipon igsoon. Grabing hilak. Kurug-kurug ko. Din pagkaugma mauna to igsoon. Nabag-o kog kalit. Nabiyaan ako ang mga sigarilyo, inom, shabu, babay tanan. Nag-deactivate ko sa ako ang old account. Actually igsoon, sige kog pangita sa akong account before kay sa account nako sa una igsoon naman to yung mga ebidensya nako dito na ako yung mga picture dito nga nagsuyop ko, na ako yung picture dito nga nagdadako ko sa kaputo shabu, na ako yung picture dito nga taas kay kog buhok. No, nya piaw kay kog naong. Ngana ba? Nya di man day ako man ang na private. So akong gi-search ang akong old account kay gusto na ko ipakita unta ninyo akong physical appearance before. Pero naka-private siya ang mga photos. So gi-search na ko akong old account niya. Gi-deactivate ako ano man god kanang ang password ba. Wala na ko kay balo. Kay nagbag-o kog Facebook igsoon. Mao na nga ingana akong life before. Sa wala pa ko pagtuo sa Ginoo. Karon nga na ako pagtuo ni Kristo, nangalagad ako ni Kristo, nakigrelasyon ako ni Kristo, ang banggiitang adik-adik sa lungsod sa Clarin, Bohol, nga nagpuyo sa Tangaran, Clarin, Bohol, na himong alagad sa Ginoo karon. Woo! Di ba? Mo na pagtuo nga nairesulta nga mayong binuhatan. Kay karon man Godikson, daghang kay kog nakit-an ba nga dagko kay pagtuo ni Kristo? Nagtuo gyud sila, luwas na sila. Pero tanaw kong binuhatan, what? Di ba makaingon, Lord, maluoy ka Ginoo. Akong nagampo ko Ginoo, maluoy ka. Di nga ako, naluwas na ko sila, ala ko sugay mamumbaw, laing reliyon. Pakalaman ako mo, tanaw ko sa binuhatan, what? Luwas mo? Asa man ang maing binuhatan nga resulta sa inyong pagtuo? Igsoon, ako, atong teksto akong ibalik ko, no? Bisan ang yawa ning tuo na sa Ginoo. Nagkurog lang, nahadlok siya, kay hapit naman siya hukman. Di ba? Bisan si Lucifer, si Satanas, nagtuo nga naay Diyos. Naay usa ka Diyos, naay Kristo. Apan nagkurog siya. Amen. Kay bawo man siyang delikado kay na. Kay bawo siya nga delikado siya. Anang-ana. Kay bawo siyang di siya kadaog anang ngalan. Pagkatahom. Amen. So nga na igsono, pagtuo, way problema, nagtuo ka, nagtuo sila, ning tuo ko, ning tuo ang tanang tao. Tanan ning tuo pero timani ang gingon ni Kristo. Dili tanan nagtawag Ginoo Ginoo. O in other words, dili tanan nagtuo ni Kristo. Dili tanang nagtuo sa Dios maluwas. Apan kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Mao na ang binuhatan. Mao na ang resulta. Kay kung puro ta pagtuo, dili na pagtuo nga tinuod tuo lang na. Kay ang pagtuo nga way sabayan, way maayong binuhatan, walay resulta nga tinud-anay kabaguhan, tuo ra na igsoon. Bisan ang demonyo ning tuo sa Ginoo. Pero walang pud siya imbuhat, tuo ra siya kutob. Amen. Apan ang pagtuo nga maghatod sa kaluwasan, naanay resulta, naanay ebidensya nga maayong binuhatan. Pagtuo unya musunod ang maayong binuhatan. Pagtuo nga naluwas ta musunod ang maayong bunga. Naay resulta nga tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Naglakaw na kas pagkamatarong ang imong nilakwan ron igsoon, wala na kas kangit-ngit, na nakas kahayag. Makita na, in short, makita na si Kristo sa imong kinabuhi. Dili kay magsigitag angkon nga kami ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Kami ang tinuod. Kami ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Prangka lang. Kami ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Pero ingana ba na ang imo pong kinaiyaw nakita si Kristo? Di ba? Sige kami niya, kumusta imong kinabuhi? Nakita ba si Kristo? Kana lang pag hinambog nimo, yawa naman na. Yes, tinuod kay kanang hambugiro, Lucifer na. Confident kay nga naluwas, confident kayo. Si Lucifer gihagbong sa garbo. Amen, no?
Di tapos siya, kani grabe dagan kayo nga kami ang tinuhak. Kauwa niyo kamo dili mo malangit ay klaro kay kami ray maluwas pero tan-awang binuhatan igsoon mao nag-ingon ni Jesus Christ igsoon please. Ang giingon ni Jesus Christ sa bunga makita, sa binuhatan makita kung tinuod nga si Kristo ang atong punuan. Kung tinuod nga si Hesukristo ang atong punuan, dili gyud nakalikayan makita siya sa atong binuhatan. Dili pwede nga moingon ta nga si Kristo among punuan, si Kristo among ulo, si Kristo ang nagtukod mo, pero ang imong binuhatan demonyo. Di mo magsilbi na. Di magsilbi sa saon gyud. Lisod kay dana igsoon masangit maipit ana. Ipit pa kay ta kinaipitan ta na dapita. Amen. Nagipaningot nako. Maipit ana igsoon. Anyway, ngani ko igsoon ngani jud ko basta mag-preach ko sa kamaturan ngani gud. Dili ko maglipod-lipod nya as what I have said, dili sad ko pareha ng uban nga wala ko gi-compare kung kagaling sa uban pero dili ko nang sugar coated nga akong kuan o punan mo prangka gyud ko sa kamaturan. Basta nasulat sa balaang kasulatan ako ginang i-share igsoon. Kay ngano man ako ang paninglan pod sa Ginoo. Amen. Dako mig tulobagon mga alagad sa Ginoo. Kung among pili-pilion ang bersikulo. Tanan gyud. Dili pwede laksiyon nato usa ka page sa Bible. Amen. Mao na igso no. Imagine daghan kayo na. Tanawa ron ang newsfeed. Tanawa ron ang social media. Daghan kay debate. No? Debate nagtanaw ko nagsigiro ko gano. Kuya nilang debate. Lami na kay comment pero ako ra silang girespeto gi-ignore pero mao na akong i-share niyo igsoon. Kung tinuod gyud nga naluwas makita na sa atong mayong binuhatan kay naay resulta. Kung tinuod ta nga atong pagtuo naghatod nato sa kaluwasan, nanay resulta nga mayong binuhatan, naglakaw na pud ta sa pagkabalaan. Sige ta gingon-ingon nga atong pagtuo mao ni luwas ta, wagali ka kabiya na imong kabit. Sige gingon-ingon ka na wagali ka kabiya na nagali kay sikreto gali sa imong asawa na kay sustintuhan, wa nimo gitugaan ang tinuod. Di ba? Nya naluwas ka imposible, imposible. Ginoo imong gilagaran. Kung tinuod nga ang Ginoo imong gilagaran, tinuod jud. Kung tinuod nga si Kristo na sa imong dugan, unas tanan badlungon ka. Tudluan ka unsaon paglakaw, subay sa iyang kabubuton, tudluan ka nga biyain na nang dautan kay ako Ginoo balaan ko. Nganong wa man ka badlunga kay wa ka Ginoo mo na tinuod. Sayop nga pagtuo na igsoon. Pagtuo may pagtuo. Ang demonyo mituo pod. Ang demonyo ni tuo, ang yawa ni tuo, ang yawa si Lucifer ni tuo. Apan kutob lang sa baba raway buhat. Mo ni ingon sa balaang kasulatan ison patay ang pagtuo. Kay ngani magunigson, ako ning gi-share kay kuan manggon. Lisod ba? Lisod kung moabot ang time sa adlawng paghukom nagtuo tagluwas ta nya wa di ay. Lisura perting ipita na to anay perti lisura. Kay ngano man, kay puro ta pagtuo, puro ta pagtuo, naluwas ta pagtuo. Way problema tinuod na naluwas ta sa pagtuo. Pero kumusta ang resulta sa imong pagtuo? Kumusta ang ebidensya sa imong pagtuo? Kumusta ang imong binuhatan? Nakita ba si Kristo? Mao na diha. Lisod mo kayo, nangalagad ta ni Kristo. Akong Ginoo si Kristo, pero ang binuhatan, demonyo man. Di ba? Lisod, di magsilbi na. No, basin di ta anak na, basin pinaangkan ta. Amen. Ana na igsoon. Ako ning balik-baliko igsoon. Kung tinuod ang atong pagtuo ni subay sa kabubuton sa Ginoo, mo resulta gyud tinud-anay kabaguhan sa kinabuhi. Kana bang mahimo tang maayong ehemplo? Dili kay mayor ta mo debate atong kinabuhi hiwe. Pagsuro eh. Di ba? Lisod na. Mao bitang di ko musukol debate ngano mang di ko musukol debate. Ingon sila nga di daw ko musukol debate kay aron mahadlok daw ko kay mahibaw-an ang ako ang doktrina nga sayop. Di ko musukol og debate ngano di man na magdaog ang debate igsoon. Dili mo pasabot mo daog kag debate. Sakto ka. No? Dili mo daghang maayo mo debate pero ang iyang kinabuhi iyang private life nasa sikreto. Okay? Daghang maayo mo debate pero hilig kay porn. Daghang kay maayo mo debate pero behind closed door kanang walay makakita niya. To sa chicks dito gimintain. Nganon kay bawo ka pastor nay daghan ning duol nako. About ana. Ako igsoon di lang ko, di ko ganahan magbulgar og mga ebidensya ngano man. I love to promote peace, kalinaw, kalipay o gugma. Mao na nga og naay makigdebate nako automatic black na yon. Ana na unsa. Atong Dios sa kalinaw niya di ta ganahan ang debate. Bahala na sila basta ako igsoon. Glory to God. Busy ko karon nga gigiyahan ang mga kriminal. Mao ni akong gikabisihan ron, paminaw mo. Ang mga adik-adik, you know. Daghan kayo ang uban wala pa gali ko ka reply. Brad, unsay akong ngayon buhaton, lulong ko sa makadaot nga bisyo. Now, karon. Nabi daw gi-post ganyan kay ngano man. Gusto ko igsoon nga gusto na ko
o gusto na ko nga malamdagan bitaw sila nga bisan nang ilang kinabuhi way paglaom karon no. Bisan ilang bana palahubog kayo dik-adik. Or bisan unsa ka itom ka grabe ka baga sa dag-o ang ilang sitwasyon karon. Naa gyud ni paglaom sa Ginoo kay diha man ko gikan. Kung naay na depress, diha pa ko gikan. Di ba mao bitaw naghikog ko nag-attempt ko hikog 3 times kay ngano man gikapoy na ako na depress ko, no? Mao na nga naa jud ko i-share, mao na nga isog ko musulti kay nasinati nako. Isog po ko mamumba o alagad sa Ginoo nga naikabit kay ako usara may akong asawa. Yang ang balang kasulatan ning ingon man nga usara atong asawa kinahanglan. Okay? Mao na igsoon nga ako pong gipasalamatan ng Ginoo ng tanan no. Wa man koy angay kapasigarbo tanan grasya sa Ginoo. Ako lang i-share ang kamatuoran igsoon. Amen. So mao na no. Ang atong topic karon pagtuo no. Pagtuo nga maghatod nato sa kaluwasan. Kay lison man nagtuo ta. Luwas ko, pero pag abot na sa budyong sa trompeta, inigbalik sa tong Ginoo. Nabilin ta, wata madag rapture. Uy, hala, nabilin lagi ko. Nya, pirting tuuhan ni mga naluwas ka. Kaya nga naman, kutob naman kapag tuo, ba naman kutob yung pagtuo. Walay maayong binuhatan. Walay resulta ba, walay bunga nga kabaguhan sa kinabuhi. No? Wa ka kabiya sa angayng biyaan nga dautan. Wa ka kabiya sa mga kahilayan, mga lulong sa makadaot nga bisyo. Tanaw, balik ko na ako Santiago 2:14, mga igsoon unsay kapuslanan kung usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniyang iyang pagtuo? Dili gayud. Oh. Ano, klaro ano? Adi uday maklaro. Ay, bali. Santiago 2:14 na. So, ako ning gi-share nyo igsoon kay dili ko gusto nga atong pagtuo makawang lamang. Dili ko gusto nga atong pagtuo masayang lang. Gusto ko igsoon nga atong pagtuo mo resulta gyud og kinabuhing walay katapusan. Mao ni igsoon nga uban sa grasya ug tabang sa Ginoo maning kamot ta. Nga dili ta maapil atong giingon sa balaang kasulatan nga sa katapusang mga adlaw moingon, Ginoo nagpropesiya man mi, Ginoo nagampo kog masakiton, Ginoo nagpalayas kog demonyo, Ginoo mao ni Ginoo. Ang tubag sa Ginoo, wala ko kailan ninyo, di ba? Mao man to ang ubos sa dili tanang nagtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Akong pangandoy pag-ampo igsoon nga kamong tanan, kitang tanan mga viewers. Sa dakong adlaw magkita kita. Amen. Gusto ko igsoon nga atong pagtuo dili makawang ba, dili masayang ba. Kundi ang atong pagtuo maghatod yun nato sa kaluwasan, no? Naadyoy maayong binuhatan nga resulta sa atong pagtuo, resulta sa atong kaluwasan. Okay? Kay lisod kaayo patay man gud ang pagtuo kung way buhat, no? So dapat na ebidensya. Okay? Kay kung kutob ra ta tuo, kung atong pagtuo nga ang Ginoo manluluwas niya, ba ra ta kutob igsoon, wala na. Kay ang yawa mutuo man po, namura ra ta nag demonyo, ay demonyo mutuo pod. Pero wala lang imbuhat. Pero igsoon kita ming tuo niya na ay resulta nga maayong binuhatan. Kay ngano man, kay kana siya may maghatod nato sa kaluwasan. Kana siya may maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. So dili masayang atong pagtuo. Amen. Usa ka adlaw sa pagbalik sa atong Misaya igsoon, sa pagbalik ni Jesus Christ, sigurado nga madala ta ngano man kay ngatong pagtuo ni Kristo na may ebidensya nga maayong binuhatan. Unsay gingon karon sa balang kasulatan, kung kutob ra ta pagtuo nya walay ebidensya nga maayong binuhatan, dili makaluwas nga pagtuo na. Amen. So mao na igsoon nga karong kahaponon gipainumduman ta nga gusto lang ni Lord nga i-sure ba ang atong pagtuo nga pagtuo nato di kaniya nga nagi ni gitawag og muragan bitaw nako ako nga James Dumanon nga apelyido ba no. So ang atong apelyido pagtuo unsa apelyido mayong binuhatan ana bitaw. So mao na igsoon no. So mao ni ang mensahe kanato ning takna sa kahaponon gipainumduman ta sa Ginoo nga dili lang ta puro pagtuo, dili ta puro pagtuo pero atong pagtuo ba ra kutob. Kinahanglan nga atong pagtuo naay bunga, kinahanglan atong pagtuo naay resulta, naay maayong binuhatan, naay ebidensya. Kayo diha ta magbase kung tinuod ba gid ta nga kandidato sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Salamat Lord sa imong kaayo Ginoo. Lain na usab nga topic imong pabati, imong gipasinati kanamo Lord God about faith. Yes, we're saved by faith, but it is necessary, Lord God. Kinahanglan nga among pagtuo na adyoy bunga, na ay resulta, na ay maayong binuhatan. Dili ra mi puro pagtuo niya ba ra kutob unya wa mining sunod nimo. But Lord, I pray to all of the viewers right now nga
musunod jud mi Ginoo sa imong kabubuton. Kay aron dili mi maapil sa imong giingon sa imong pulong nga dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Apan gusto mi Ginoo nga kami nagsangpit nimo, kami nagsunod nimo, kami nagtawag nimo, kami nagampo, kami nagsimba, unya kami usab Ginoo nailuna diha sa gingharian nimo. Gusto mi Lord nga among pagtuo dili mamatay, kung dili among pagtuo mahimong buhi, kay naa kini bunga or naa ni ebidensya, naa ni resulta nga maayong binuhatan, naay resulta nga tinud-an naay kabaguhan nga mahimo ming maayong ehemplo sa tanang nagpalibot namo, mahimo ming good example, maayong sulundon Lord God, ug daghang mga tawo nga moduol sa imong tiilan pinaagi ka namo. Lord God, use them. I pray to all of the viewers right now, gamita sila Lord God. I pray nga among pagtuo, ang among faith mag-produce o good deeds Lord God. Ang among faith Ginoo naa adyoy resulta na ebidensya Ginoo. Kay diha ang magbase, mao nay basihan kung tinuod bagyod nga makabaton mi kaluwasan Lord God. Lord, thank you. Salamat kaayo. Again, I pray nga kining word nimo nga among nadungog karon Lord God. Mauni maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Dili kini mulabayng kawang apan amo ning i-apply in our daily walk with you Lord God. Even though sometimes grabe ang challenge dagko kay, but Lord, amo gining hinumduman kanunay nga ang among pagtuo sabayan kanunay ug maayong binuhatan, sabayan naay ebidensya, naay bunga kanunay Lord God, kay mauna nga pagtuo nga maghatod namo sa kaluwasan. Lord, thank you. Salamat kaayo nining tagna. Again, Lord God, as always, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, padayon ka pagkupot silang kinabuhi, o padayon ka pag tagbo silang panginanglan, o padayon ka Ginoo. Pagpahinumdum nila, pagkondiktar nila, nga dili silang malipat sa panalangin. Nga nag-enjoy sila silang tinigom, nakalimot sila nimo, nga ikaw ang tag-iyas panalangin. Nga wala na kanal nila, tagaig pagtagad, Lord God. Ikaw ang blesser. Ayaw itugot nga malipat sila. Kayo sahay, Lord, daghan kay mga Kristohanon nga, tungod kay nasa abundansya nakalimot sila sa tag-iya, sa source. So Lord, remind them nga ang tanan gikan nimo, walay ila. Imo lamang silang gipialan in Jesus' name. And I pray, Lord God, always remind them, Lord, nga na sila relasyon nga kanunay atimanon, seryosohon, klarohon. Relasyon nimo. Kay at the end of the day, dili ang among kwarta ang makaluwas namo, ang among tinigom. No, dili na amo ay matubang ang among balay, among milyon matubang sa adlaw sa paghukom kung dili ang among relationship nimo Lord God. So Lord, I pray nga tagay sila kauhaw kagutom sa imong presensya kanunay Ginoo. And I pray nga despite of their busy day, ka-busy nila, still they will spend quality time with you Lord God in prayer. In your word Lord God, mamalandong sila sa imong pulong, magdaig sila nimo Ginoo. Lord, tagay din sila maing panglawas kanunay, okay, comfort sila Ginoo, usahay kanang mingawon sila, i-comfort sila Lord God. In Jesus' name. So Lord, thank you. Salamat kaayo. Salamat nining kapunon sa imong mensahe, sa imong presensya. Holy Spirit, thank you so much. And I pray nga mamuhat ka sa matag viewers. Tanan Ginoo nagtan-aw karon. I pray Lord God. Naay nagtan-aw karon Lord God. I pray nga unsa man nga area silang kinabuhi karon nga nagkinahanglan sila milagro nimo, nagkinahanglan sila sa imong pabor, nagkinahanglan sila sa imong hikap Lord, mamuhat ka na nga area. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I-bless sila ng dapita, Lord God, sa pangalan ni Jesus. So, Lord, this time, pabuto na mo ang milagro gikan kanimo. Pabuto na mo ang makahibulungang butang gikan kanimo, Ginoo. Uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming takos. Himua ming kapiyalan, kasiligan ang ngayan, Ginoo. Sa mga panalangin, ngay mong ibubo ka namo. Again, Lord God, pabuto na mo ang mga milagro gikan kanimo. Uban sa dakong pagtuo. Ug mao kini ang among pag-ampo, amo kining gipangayo Ginoo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. 262 viewers, thank you. Hangat. Praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Sakto kayo. So ako na ning putlo Nixon, dili ko magdugay kay mga lakaw na may taon. Kunya I just want to remind everyone nga continue to type at followers at highlights or continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Pasensya na mo nga wala kay nabasa na kung ubang comments no kay dili man pwede gud nga di ko kabantay daghan kay mo ba. Kunya again akong ikabili ninyo is pwede ninyo i-invite inyong friends to follow our page. And of course i-share na to kay ako maning giset og never delete, dili ni siya ma-delete, okay? And
Again, salamat sa mga subscribers, no? Salamat sa mga star senders, salamat sa mga followers, thank you mga viewers, thank you kaayo. Akong kanunay nga pagampo kaninyo gyud ang kanunay na akong declaration nga ubanan mo sa Ginoo, sa tanan yung pagabuhaton, mga buhat sa inyong kamot, paboran sa Ginoo, i-bless mo ni Lord igsoon. Nga inyong mga desisyon, giyahan jud bitaw. Amen. Ang Holy Spirit magagiyan yung kanunay igsoon. So that's all for this afternoon. See you next time. Basin karong gabi og makalugar or maybe tomorrow na lang. Basta, as long as I have the opportunity, igsoon, mag-live kita para sa kamayaan sa Ginoo. So that's all for this afternoon. Ampo o amping takanunay mga igsoon. To God be all the glory. Balik na ko tanang kamayaan o kadungganas tumbuhi nga Diyos. Okay? Keep safe everyone. God bless. God bless.